Maayong buntag sa tanan. Sa akong pagpamalandong may tungod na aning atong ipanghelyo karon, nahinumdum ko sa istorya sa usa ka teenager. Gusto siyang musinati sa kinabuhi sa usa ka ermitanyo nga nagpuyo sa usa ka kubo sa lasang. Gusto siyang musinati sa kinabuhi nining ermitanyo bisan og usa ka adlaw lamang. Mao nga niadto siya niadtong lugar niadtong lasang. Dala ang iyang gamay nga bag, nga backpack na kabiban niya sa likod. Unya pagabot niya dito sa kubo di nagpuyo ang ermitanyo, nasyak siya pag-ayo. Pero na-impress sa iyang nakita tungod kay sulod sa kubo sa ermitanyo, gamay lamang ang mga butang ang tua dito. Unya, duha lamang kabiste ang gipanagiya sa ermitanyo. Ang iyang gisulob ug dunay reserba nga usa. Mga tungod ato was siya makapugong, gi-straight niya pangutana ang ermitanyo, miingon ng teenager, "Tatay, malipayon ka ba sa imong kinabuhi? Kontento ka ba sa imong kahimtang karon? Ngano nga gituyo man nimo nga magpuyo diri sa lasang nining gamay nga balay? Ug ngano nga pipila lamang ka mga gamit ang niya makita nato dinhi sa imong puloy-anan? Ngano nga gipaantos man nimo pag-ayo ang imong kinabuhi? Ngano nga gibuhat man nimo kini? Ngano nga ingon man ani ka simple ang imong kinabuhi?" Unya ang ermitanyo mitubag, "Anak, sa dili ka pa nako tubagon sa imong pangutana, tuguti ko nga mangutana sab kanimo." "O sige," tubag ang teenager. Nya miingon ang ermitanyo, "Ako sab natingala sa imong pag-anhi dinhi. Kay sa imong pag-anhi, dala lamang nimo kanang imong backpack nga mo'y gisudlan sa imong mga butang. Ngano nga kana man lamang imong gidala sa imong pag-anhi kanako? Ngano nga wala man imong gidala ang daghan imong mga butang sa imong pagbisita nga ri kanako?" Ug ang teenager mitubag, "Siyempre, klaro kaayo nga kini lamang akong dadon tungod kay mopuyo ako kanimo sa usa lamang ka adlaw. Dili na kinahanglan nga dadon ko pa ang tanan nako mga butang tungod kay miagi lamang ako dinhi sa imong puloy-anan. Lumalabay lamang ako ni ining dapita. Mao nga gamay lamang nga bag ang akong dala. Nga mo'y gisudlan sa mga butang akong gikinahanglan sa akong panawd dinhi." Ug mitubag ang ermitanyo, "Anak, wa ka ba masayod nga ingon usab niya ang atong kinabuhi? Kitang tanan mga lumalabay lamang nining kalibutana, ug dili kita magpermanente dinhi. Mao nga dili kinahanglan nga magtigom kita og daghang mga butang. Ang dapat nato ang kunon mao lamang katong mga butang nga tinuod nga atong gikinahanglan sa atong pagpuyo dinhi sa kalibutan. Walay magpermanente kanato dinhi, mga lumalabay lamang kita." Igsoon, hibaw mo nga usa sa mga sakit sa atong katilingban karon mao kanang gitawag nga materialismo. Ang mga tao nahimong addict sa mga material nga mga butang. Ang mga tao nahimong consumeristic. Palit dinhi, palit dito, gamit
sa daghang mga butang walda sa kwarta. Muna, labi na sa mga bagong tubo, nga kusog kaayo ang influensya sa social media, makita lang sa mga produktong ipakita dia sa internet, Shopee, Lazada, mo pop up sa imong Facebook account, ang imong mata masilaw, mo order dayon online, bisan ang maginikanan wala mahibaw. Order kay nagustuhan, giganahan. Doon na yung sa kapamilya, doon na sila duha kadagko nga mga iro. Unya, pagsuri nila sa mall, nakita sila magsuon nga iro. Pagka-cute kaayo, gipalit pagihapon. Unya, gipadako sa balay, pagkadagko na, nakita nila nga nagsobra ng ilang iro. Gipalit kay lagi nagustuhan, pero wala nila kinakinahanglan. Ingon ana ang nahitabo sa atong katilingban. Ang balay bisan gamay misamot pagkagamay tungod kay napuno na sa daghang mga butang. Nya kining atong mga batanon karon mo'y gisubornahan pag-ayo. Kini mga bata gisubornahan sa social media nga muangkon og mga butang nga makapasilaw sila mga mata bisan wala nila kinikinahanglan. Mo ni angin atong bantayan. Og dili lamang kana bitong atong kabalaka sa gisulti sa atong ebanghelyo karon nga gusto kitang muangkon og material nga mga butang para mahatagan og kasiguraduhan ang atong kaugmaon. Mao man ang gibuhat sa uban. Kayod, trabaho, mag-overtime pa. Kaya ron makatigom kunog daghang kwarta. Bisan adlaw sa Domingo, mag-overtime gihapon. Bisan mga tuwa sa mga probinsya, Lunes hangtod Sabado trabaho sa umahan. Pagka Domingo muadto gihapon sa uma para pagtrabaho. Pero kung atong tan-awon, ang kahimtang siyang kinabuhi, wala man muangat kumpara sa uban nga musimba kada Domingo, maora man gihapon. Halos tanang panahon tuwa na sa trabaho. Kaya lagi aron makatigom og kwarta. Wala na'y panahon para sa Ginoo. Wala na'y panahon para sa pamilya. Wala na'y panahon para sa iyang kaugalingon na kinahanglan usab nga mupahulay. Ang iyang hunahuna tuara jud sa material nga mga butang nga unta siya makatigom aron siya mahatagan og kasiguraduhan siyang kinabuhi. Mao ba? Ayaw ko ingna nga kung ikaw dato na kaayo, magmalipayon ka na sa imong kinabuhi. Dili. Daghan kaayo yung mga tao nga bisan pa silang kadato, dili gyapon sila malipayon. Gani ang uban, gikiti nilang ilang kinabuhi, bisan pa sa ilang kasikat, bisan pa sa ilang kadato, wala sila matagbaw silang kinabuhi. Ang material ng mga butang dili kasiguraduhan na kita magmalipayon. Kay may atong timan ang gisulti sa Ginoo diya sa libro sa Deuteronomio nga gigamit usab sa Hesus, gigamit usab sa atong Ginoong Hesus sa diyang siya gitintal sa yawa. Nakasulat dito, ang tao dili mabuhi sa pan lamang, kundi sa matag pulong nga muguwa gikan sa baba sa Dios. Tinuod maningkamot kita sa insakto para sa atong
gikinahanglan sa atong kinabuhi, material nga makabtangan, gikinahanglan nato ni, mao nang mukayod kita, mo trabaho kita. Pero timan ikanunay nga dili lamang kini ang atong gikinahanglan isip tao. Kaya ang tao dili mabuhi sa tinapay sa pan lamang, kundili sa matag pulong usab nga muguwa gikan sa baba sa Dios. Kana tungod kay kita isip tao dili lamang lawas, dili lamang kita material nga binuhat. Espirituhan usab kita tungod sa atong kalag. Mao nga tungod sa atong concern sa mga material nga butang, nakalimtan nato ang espirituhanon nga aspeto sa atong kinabuhi. Dili ba nakamatikod kita sa atong kaugalingon nga doon na kita'y mga kagutom, doon na kita'y kauhaw kauhaw nga dili kini matagbaw bisan og saksakan ka pa sa mga lamian mga pagkaon, lamian ng mga ilimnon, bisag saksakan ka pa og mga material, mahalon nga mga material nga butang, dili ka kapaghihapon matagbaw, naapaghihapon ka na nga kauhaw, naapaghihapon ka na nga kagutom. Kana tungod kay kitang mga tao, dili lamang kita lawas, dunak sa kita'y kalag, na mabati og kauhaw, mabati og kagutom. Uhaw sa gugma, uhaw sa ustisya, uhaw sa pagpangga, pag-amuma sa uban nga rikanato. Uhaw sa pulong sa Dios. So maigsuon ang punto ni Jesus, ayaw ipunting ang imong atensyon ngadto lamang sa mga material nga mga panginahanglan sa imong kinabuhi. Hatagi usag pagtagad ang imong kauhaw kagutom sa imong espirituhanon nga aspeto sa imong kaugalingon. Ibalanse. Dili kay tanan nimong panahon tuwa lamang igogol nimo para mangita og material ng mga butang. Ang Ginoong Hesus sa atong ebanghelyo, siya mismo ang nagpahinumdum kanato. Unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios, og pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton, ug ang ubang mga butang ihatag niya kaninyo. Ang mag-una-unta sa atong lista, ang mag-una-unta sa atong atensyon, mao ang Diyos. Siguruha siya sa imong kinabuhi, og ang tanan nato mga panginahanglan, iya ka nang ihatag nga rikanato. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo.